Rabang panahon na ron, tingduka. Nagtuyok-tuyok akong mata ganina samtang nagmisa, ang uban nagpiyong. No? Kabantay ba mo anang sa Santos nga misa nga katong giingon ni Padre nga nagakumpisal ako sa Dios, Amahan? Ya? Unsay gikumpisal ato? Sa hunahuna, sa pulong, sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang angay ton. Unsa may saan ang gibuha nga buhat nga wala nimo mabuhat, kanang kinahanglang buhaton nga wa nimo mabuhat. Unsa man ang salaa? Ha? Sin of omission. No? Unya napay daghan na. Unsa man ang gibuhat nato karon nganong nianhita? Ang buhaton nato karon mao ang pagpamatis pulong sa Ginoo o pagtulunan sa simbahan. Unya kay gaduka man ka, wa ka kabuhat. Unya ang uban pod nagchismis, wala nimo buhata ang angay buhaton nimo karon. So mao nang salaa nga imo untang buhaton karon pero wa nimo mabuhat kay natug ka. Mata laging tanan. So mga igsuon, ani ko daan sa para din ako malimtan, ani ko daan kay daghan kay mangutana dito unsaon paggamit aning mga religious items. Anya kining religious items mga igsuon, dili na siya mahimong sacramentals kundili ma-bless sa usa ka pari. No? Yan atong inumduman kay daghan ra bang pari. Nay pari sa UCCP. Makabless ang pari nga UCCP. Dili. Yan napoy pari sa Aglipay. Makabless sila. Dili. So, paring Katoliko ang magbless ani. Basig mo adto mo dito sa pari sa Aglipay. Di pwede. Ha? So, sinabtanay na tadayon daanan eh. Unya, kini mga igsuon, aduna tay duha ka handbook. No? Duha ka handbook. Ang handbook, Catholic Handbook of Deliverance Prayer nga gikuan ni Father Jose Francisco Siquia, Father Jose. So kini mga igsuon, kini nga prayer of handbook of deliverance, ang nakanindot ani kay adunay guide kung unsao nato pag-deliverance. Pero ang command ani nga gigamit sa prayer is direct command. Kanang direct command mga igsuon, ang mugamit ana ang pare. No? In the name, mo ni sample, in the name of Jesus Christ, I command you. Ana man na, maonay command sa pare. Kay tungod kay sila in persona Christi man. Bro. No? In persona Christi, in the person of Christ. Mo nang direct command sila. Pero kitang mga laygo, ang command na to is mangayo ta og intercessory prayer. No? Unsa may intercessory prayer? Parehaan ng mag-breaking seal and consecration, no, mag-break ka sa curses and spells, mag-break ka sa unholy ties, slings and bandages. Ang command ani is direct command. Pero himuo nato siya nga intercessory. Ano to? In the name of Jesus Christ, I ask Lord Jesus, or I humbly ask Lord Jesus to break the seal and the consecration upon me. So nanatay, gigamit na nato ang intercessory prayer. So mauni mga igsuon, ni ining handbook ni Father Chad Referger, maog yun ni ang gamiton sa mga laygo, no? For use by the laity. No? Kay ngano ang prayer ani dili na nimo utrohon ang prayer. Muditso na lang kagbasa kay ngano man intercessory prayer ang nakabutang ani. Atong nasabtan,
nganong duha siya ka libro. Pero ang nindot sa dani kay aduna kay guide kung unsaon nimo pag-deliverance. Ari kay wa may guide siya. So manginahanglan ta og guidelines and rules para sa deliverance. So, karon ukba ang inyong handbook. Okay, ukba ang inyong handbook. Sa page 52 na nakabutang diha, katong akong gipray ganina. Page 52. Nakabutang diha, I forbid in the name of Jesus Christ any demonic interaction and any communication. Mauna ang pagsilyo ni sa atong lugar, panahon nga mag-deliverance ta. Okay. Susunod, ani na punta sa prayer for protection, page 62. Tanawa, chika ang inyong kuan. Page 62, sa handbook ni Father Sikia. Sige. Page 62. Mao ka na ang prayer for protection. Kinahanglan mangayo tag proteksyon sa atong Ginoo. Oh? Kay ngano man, hinumduman nato mga igsuon, sa unang Pedro, Kapitulo 5, versikulo 8, ang kaaway nato, no? Ang yawa sa mas leon nga naglibot-libot nato karon, nangitag tukbunon. Unya niingon diha si San Pablo sa Episo Kapitulo 6, versikulo 12, nga ang atong kaaway dili mao ang atong isig katao. Ang ato dayong kaaway mao ang daotang espiritu. Lingi-lingi kuno more. Kay ang yawa naglibot-libot kuno nato sa mas leon. Unya ang atong kaaway mao ang daotang espiritu. Tanawa kuno diyang nabay daotang espiritu diha nagtuyok-tuyok ninyo. Og nay nagchismis diha ron daotang espiritu na. So, next page. Page 63. Prayer for protection before the deliverance session. Mangayo taog giya sa mahal na Birhen Maria. Kanang nakabutang diha, Dear Mama Mary, I humbly ask you to protect me and all those present now. So, mauna ang una gyud nato nga prayer for protection. No? Nga mangayo tag panabang sa mahal na Birhen Maria. Una sa Dios ni Kristo, ikaduha sa mahal na Birhen Maria. Unya, i-follow ninyo ang prayer of inner healing. Page 65. Nya, kana 65, maunay guidelines. Basahon ninyo na nga prayer. Unsay gamito nimo nganong mag-pray ka for inner healing. Unya, ang prayer ana nasluyo. 66, 67. So, nakasunod mo? Okay. Ano kayo magkasinabtan na itaron? Unya, ang sunod, kung adunay mga occult involvement nato, o aduna tay mga occult practices, samas mga patuo-tuo, no? Mao ni gamito nato nga prayer of renouncement. Kana nakaadto kag mambabarang, nakaadto kag mananambal, nakaadto kag tigtayhop-tayhop, kana tigtayhop-tayhop ra ba? Manghihilot nya tayhop-tayhopan pug ka, mag-umum og ahos, luya, ituthod res buna, hubon, mao na. Yo, danghukaw. No? Mao na siya. No? Mao na nga i-renounce nato na. Unya nindot kay ang renouncement mga igsuon, ana nato na ma-feel ang renouncement kung atong i-pray kanang act of consecration to the Sacred Heart of Jesus. Nya i-follow ninyo ang act of consecration to Christ, to Jesus. No? Unya, isunod po dayon ang page 72, Consecration Prayer to St. Louis Mary de Montfort. No? To Mama Mary. Maonay renouncement nga atong gamiton. Kung mag-renounce ta.
Kay ngano kasagaran na to karon mga igsuon, daghan kaayong patuo-tuo. No? Daghan kayog lihi-lihi. Nga daghan pagyud kayo og kanang mga charm-charm. Atos balay, mga mahal ra pad kayo ng figurine, charm-charm kuno. No? Wala nga ato na siyang i-renounce. Kung adunay espiritu nga nagharas nato, ato pong i-renounce kanang harassment sa daotang espiritu nga naa nato. Okay? Grabing patuo-tuo ra ba? Napa ba ng patuo-tuo dinhi kung adunay mamatay di manilhig? Nana dinhi wa. Anong di man pud manilhig? Wa po ikatubag. Nga ngano man, kanang Marcos kapitulo 7 bersikulo 8, mingon si Kristo, gisalikway ninyo ang balaod sa Dios, usugo sa Dios, kay aron lamang matuman ang pagtulunan nga iya sa tao. Kinsay may nagtudlo ron nga kung adunay mamatay di manilhig, ang tao nga katikista. Kanang manalabtan bitaw, kasagaran manalabtan din katikista, lay minister. Kaya mo'y mag-ulo-ulo og tudlo nga walay pagtulunan sa simbahan. Kana bitong ilubong na ang patay, moingon din na inigawas dito purtahan sa balay, saka ng lungon, saka. Nga soong. Hoy kamo pamilya, soong. Ayaw glingi ha, ayaw glingi. Mao na. Ha, naana din daghana lagi. Mao na i-renounce nato. Ha? Unya napagi-panahon nga kanang haya na ba na dinhi nang ini kagabi daghang kayong suga man ang minatay no. Ya daghang kayong buwak. Ya na libangbang dako kayo. Ya moingon din mo nga hala giduot ang mama Ha, no? Nana dinhi. Luuyas inyong mama na himong alibangbang. Hinumdumi mga igsuon. Ayaw na mo tuo ana. Nga naman, ang Biblia nag-ingon sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 27, inig kamatay sa tao moatubang siya sa Dios aron siya hukman. Mao na individual judgment. Unya kamo inyong pabalikon alibangbang pagyud. Ha? Pagtulunan nga iya sa tao. Mao na mga pagtulunan na i-renounce nato ang atong mga patuo-tuo, mga superstitious beliefs, ha? Kung aduna man gani ninyo sa bata pa nagduwa o kanang spirit of the glass, kanang daghan na siyang klase sa mga duwa, no? Kanang manawag og mga espiritu, i-renounce sad na nato, ha? Kung ugaling naaman gani naka-experience ana. So, padayon ta. Pagkauman mga igsuon, kining page 76, kanang prayer to break the seal and the consecration. Maunay atong i-pray every day. Kay wata kahibaw nga ang ato di ang paglakat ning kinabuhia kada adlaw, aduna tay nasilyo, gisilyuhan, giconsecrate. Sa unsa man paagi brad, adunay tendency nga kanang mukaon tag mga restaurant, no? Bisag ang atong pagkaon sahud sa panimalay, gi-consecrate na ngadtos mga diwata. Sa asa man paagi, daghang naas bukid karon mag-uuma, inigtanom, mag-offer na sila og diwata. Magdiwata-diwata na dito sa uma. Tinuod brad no? Tinuod. Mao nang ang atong pagkaon nakasilyo siya og nakakonsecrate disaman dito sa demonyo. Kay dili man na iya sa Ginoo. Mao nang i-break na to. Matag inig pangaon ninyo ingna. I-pray ninyo daan. In the name of Jesus Christ, I ask Lord Jesus to break the seal and the consecration upon my food. Ya ana de kamulitok. Bless us, O Lord, and this thy gifts. So, mo na nga nung padungta mag-ampo
sa pagkaon. Ha? I-break na to ang atong pagkaon. Kay bisan gani kami, mananagat man ko, ang akong lulo sa una, kung di malason ang among panagat, magkuanday mig takob sa foam. Foam bitaw, takob ana, kanang box, magbutang dayon mig manok. Nya, giihaw ba? Unya, gilatan na mo ang manok nga walay asin. Paglata, ibutang, butangag kandila, butangag bulak, ipalutaw sa dagat. No? Mo na nga nakasilyo o nakakonsecrate ang pagkaon nato nga wata mahibaw nga gikonsecrate diha na sa daotang espiritu. Kinahanglan atong i-break every day. Okay? Kasi nabtanay na. Okay. So, sunod 78, prayer to break the curses and spells. Wata kay ba mga igsuon nga matag-adlaw nato basig naglakaw ta gi-curse tas usa ka tawo. Na? Mao na nga kinahanglan aduna tay breaking of curses and spells. Ato nang i-pray every day. Mao nang prayer of deliverance. Unya kining breaking of unholy ties, slings and bandages kay aduna gite panahon nga makalingta og mga daotang tao, makaduol ta og mga daotang tao nga wala masayod nga ang ila di ay mga patuo-tuo nadawat sad nato samot nga kita dili ta mangumpisal. Wala ta sa estado sa grasya. No? Mao na mga igsuon. Unya kung aduna tay mag-prayer of deliverance ta sud sa atong panimalay, gamito nato nga prayer, utrohon nato ang form sa prayer. Kining page 81. In the name of Jesus Christ of Nazareth. No? As tremendous power as God and through His most powerful and salvific name, I ask Lord Jesus to rebuke. So, magama na po ka og intercessory prayer. Unya, ang ibutang nimo dinhi, to depart right now from this house, from my house. Nya tuyo ka, sablig ka og asin, holy exercise water, imong i-cross ang holy exercise oil sa mga bungbong, no? Pultahan aron makonsecrate na ngadto kang Kristo, ang atong panimalay. Na substan. Substan ha. Karon, inig adunay mga disturbance mga igsuon sa atong panimalay, mag-prayer of deliverance ta sa page 126. Kanang mga infested nga balay, kanang naay mga lugar nga mga gitawag nato nga kanang accident prone area, mo na nga mag-deliverance kita padahon magbiyahe ta. No? Unya adunay prayer diha nga prayer to ward away spiritual disturbance. Okay? Nasa page 126. O sa page 128, entrustment of the home to Mary, help of Christians. Unya, page 130, a prayer for home troubled by evil spirit. Okay, nakasinabot na ta nga mao ni ang atong i-prayer sa panahon nga mag-deliverance ta sa atong balay. Okay? Nagsunod, nakasunod ba mo? Okay. Kung aduna mo ibalatian, mag-pray for protection mo, no? Mag-pray for protection, balik ta sa 62, unya, ari ta sa prayer for body, healing of body and mind and spirit, no? Na din ni mga igsuon. Bahangin, oy. Na din ni. Naa sa page
95, healing of body, mind, and spirit. O niya, sa 96 mga igsuon, 98, healing for physical healing. O niya, ayaw ninyo kalimti pag-pray everyday ang prayer for inner healing. Nalitok naman ako to ganina, no? Ang prayer for inner healing. Sa page 66. Sa 66. Okay. Nasabta na. Nasabta na unsaon na to paggamit. Unya na question na. Kay para madali ko. Kay limited ang akong oras. Unya, naay mga deliverance session nga kinahanglan atong mahibaw-an ani. Ruling na yung mga rules how to the deliverance session prayer, no? Mo na yung mga rules ani and guidelines. So ato ni siyang tun-an. Naiuban dito mi sa Labangon gabi, Brad. Wa pa jud nako maabrihi ang kanang deliverance book, bad. Ngano man pong wala man nimo maabrihi? Kay mahadlok me. Ayaw mo kahadlok. Kay kung mahadlok mo, labaw pa mo siyawang talawan. Kay ang yawa talawan man, unsa nakahamo kung mutalaw mo samot. Mulabaw pa ta siyawas pagkatalawan. So, mga igsuon, kung aduna tay, nahurot na akong oil, deliverance may gabi no, dagan ang deliverance gabi tungod kay na adunay mga harassment. Ang holy oil pwede kaning ang gamito nato pure olive oil. Extra virgin olive oil pwede na. As long as olive oil. Ayaw ninyo gamitan ng coconut oil, virgin coconut oil, pau de arco, epicacent oil. Ayaw, intaw nyo ipabless, ha? Kay dili, wala na sa ritual, sa deliverance and exorcism. Napoy uban, cooking oil. Ayaw na ipa-bless. Kung naamang gani, dadala nagbalik sa inyo, gamaan na lang na aron magprito mo. Kay kasagaran, magdala. Nya dito miog hinatilan. Sus kay pagsuroy nako kay diha may tiguwang edad-edaran, dili lang tawag og tiguwang. Edad-edaran. Usa jud ka litro. Tinga ko unsa man yang ipabless, ha? Nagama siya og coconut oil ni adtong Birnis Santo. Unya iyang ipabless ni Padre. Akong gibargo. Nya baylo lang tatay, ha? Nagkuha ako dito og olive oil, gibaylo nako. Mao na nga ayaw gyud mo. Kung namang gani mo gidala karon, ayaw gyud ipa-bless ni Padre. Sanay. Kining maora ni siya og prayer. Kining blue og itom. Tanawa lang ninyo ang prayer kay ngano man ang akong giingon kini nga prayer intercessory. Kung unsay sulod are maora, pero kini pangpare. O galing kire panglaygo. Nga intercessory prayer. Mo tong giutro ang prayer imbes I command, dili na I command. I ask Lord Jesus to command. Maone ni. Maone gamito nato. Ang ato lang gamito nato ni kay adunay direct command nga maka-perform tag direct command kung ang atong pamilya maoy atong i-deliverance. Sinabtanay. Bisan sa akong kaugalingon mag-direct command ko sa akong kaugalingon. Okay, nasabtan? Mag-pray ko sa akong kaugalingon. I command you, evil spirit, to depart right now from me. Unclean spirit to depart right now from me. Okay? I command. Pwede na kay para na nimo. Okay? Unya,
Ang nakabutang dinhi, ayaw in town mo pagdeliveran sa dili kauban sa inyong panimalay. Ayaw mo pagdeliveran sa inyong silingan kay mahimo na pug kang mananambal. Kay naayo si Juan tungod ni Pedro, ha? Unya, kung adunay community ninyo, parehaan ng mga charismatic, mga religious communities, ang head sa community pwedeng mag-deliverance sa iyang member. Ha? Pero sa panahon rapod, in case of emergency, sa panahon sa tigom, sa panahon sa prayer meeting, di ba? Pwede na. No? So, nasabtan na to. Okay. Ang holy oil, dili pa siya tawag og holy exercise oil kung dili siya mabless. Mahimo siyang holy exercise oil. Mauna nga pwede na to imnon, pwede na to ihaplas. Okay? Kung asang parte nga adunay gibati niyo nga sakit, kung gisakitan mo tiyan, inom mo og holy and exercise oil. No? Kanya, kung aduna mo'y sakit yung tuhod, gamita ang holy and exercise oil using the prayer of the church. Kinahanglan mag-pray mo, anaa ta sa estado sa grasya. Kung sa may estado sa grasya, atong nadawat ang mga sakramento. Substan. Karon, ang holy and exercise water, mahimo na siyang holy and exercise water. So para gyud ni sa pagpahawas demonyo. No? Inig mag-pray gani kaani, panahon nga mo inom, naay deliverance na mo gabi inig asa siya mo react sa holy and exercise water. Inig inom niya ordinaryo rang tubig para nato, tanaw nato ordinaryo rang tubig, pero inig inom niya halang kaayo. No? Inig inom niya luod kaayo. Mo ni magamit nato ni. Inig panahon pod sa magdeliverance ta sa atong panimalay, gamitan ni iwisik ni libot sa atong panimalay. Okay? Unya, pag inom gyud mo, no? Unya, kining holy and exercise salt. Kining holy and exercise salt, mga igsuon, rock salt ang atong gamiton. Kung aduna mo'y iodized salt, dad-alang nagbalik. Ha? Ayaw na ipabless. Kang ang iodized salt, malanay rana. Maginahinay naglanay. Di pareha sa rock salt. No? Unsa may gamit sa rock salt, Brad? Ang gamit sa rock salt, sa panahon, magdagid mo ani. Kaya adunay mga panahon nga adunay gamiton bitaw nga magkaunta. Hiluan ta ba? No? Nga samot kay ka nga masuya siya nimo, hiluan ka. Nay mga palatay-palatay. Para dili na makadulit nato, kada kaon natong mga restaurant, mukaon tag usa lang kalusok. Gamay lang kayo. Anha ta mukaon kung asa kadapit magkaon nga mga restaurant. Atong kanon together with the prayer. No? Kay mo protect nato na sa mga dautan nga mga adunay intensyon nga kita dauton, no? Barangon na mga daghang klase sa pagdaot. Unya, maupod ni atong gamiton nga magdeliverance ta sa atong panimalay kung ugaling ang ubang mga mananambal na may mananambal na to diri karon,
ni surrender na, no? Dugay nang ni surrender. Unya, magbutang na sila sa kadahaligi sa atong panimalay. The four corners sa atong balay. Magtanom na sila dito, sinsiyo, mga lana, itanom, ana, magtukod, matukod ang balay. No? Mo nang ma-infested ang atong balay kay gi-consecrate na ngadto sa daotang espiritu. Nga dili iya sa simbahan. Okay? Ato sa nang gamiton ang tanan nga mga haligi atong butangan. Inig panahon nato nga mag-deliverance ta sa atong balay. Okay, nasabta na? Okay. Unya sa panahon nga matulog ta, kung aduna bitay dili murabag kanang dili makatulog. Kanang usay na gitawag ni ana insomnia. Oh. Maunay kinahanglan mag-deliverance ta, unya butangan ang atong unlan og holy and exercise salt. Ikrusa na to ang atong unlan og holy and exercise oil. Unya palibot sa atong higdaanan magwisika sa holy and exercise water together with the prayer. Nindot kayo ang atong katog. No? Nagwi-tendency makalimot tag mata. Ha? Tungod sa kanindot sa tug, makalimot tag mata. Bitaw. No? So, kini mga igsuon, kining Benedictine cross, aduna may mga gipang deliverance nga inig dapat namo sa Benedictine cross, ang iyang panit mupurma og cross nga pula, murag napaso siya. No? Unya, ipamutang ni nga na sa inyong altar. Pamutang yun eh. Unya, kung pwede, aduna mo'y kwintas nga Benedictine cross. Kaya nga naman, dagan karon rabang rosaryuhan nga satanic cross. Satanic rosary. Unsa may satanic rosary? Tanawa ng inyong mga rosaryuhan karon. Ang satanic rosary, bantayan na to na kay ang rosaryuhan na luminous. Luminous. Unya, ang cross ana, gadupa man na ay adlaw dire, na ay adlaw dire uluhan, na ay adlaw po dire pikas, na ay adlaw dire tiil. Unya, tanawa nga, murag na ay nilibod ani sa imahe, unya, ang ari dire, adunay halas. Unya, walay endre, maunay satanic rosary. O, tanawa ang inyong mga rosaryuhan. Iniglibot po gron, muingon po siya ka, Brad, tanawa, Brad B, tanawa. Kamu rin, tanawa diha, ha? Unya, aduna pagyoy kanang rosaryuhan nga, kanang murarag ibutang bitaw din ay brislet, ang cross bali-bali. Duha ang cross ba? Inig-ani na tao. Inigbali na pod, na po'y tao. So dili na mao. Wala na sa rito sa deliverance and exorcism. Unya daghan ra ba kaayo na karon? Unya naka-consecrate ra ba na sa intensyon sa nagamaana? No? Na intensyon sa nagamaana. Dili na maoy panudlo sa simbahan. Kung aduna mo'y imahe, daghan ra ba karong imahe, ganina, ga-deliverance mi ganina, sa balay, adunay imahe nga divine mercy. No? Nindot kay divine mercy. Kung asa ka mulakaw, mutanaw nimo, ari na po ka, mutanaw na po nimo. Murag musunod ba nimo mutanaw ang imahe? Ano, asa ka? Mura magnagsunod na ko ning imahe, ah? Gidili na. Kanya ang nakakuan pagyod, walay nakabutang dito, Jesus, I trust in you. Pangwaan ninyo na nga mga imahe. Gikan nas China.
nga kuhaan ninyo na di na maoy rito bisag unsang imahe diya, imahe pa na sa Mahal na Birhen Maria nga kung asa kadapit magsunod-sunod gani nimo nagtan-aw kadugayan nimo na maposes juga. Ha? O kuhaan na siya. Unya lastly kining asa na magmidal ako ane? Ala, sorry. Ayay. Sorry, asa naman eh. Wa na gyud tingali to mauli gabi eh. No? So adunay kanang medal sa Benedictine medal nana diha palihog ko og pag-abil yun mo ana. Kaya nga naman, maunay ibutang ninyo sa inyong mga pultahan, sa inyong balay. Ha? Sa inyong mga kwarto, butangig yun na o Benedictine medal. Ha? O, nganong nabanha mo? Wa pa mo kapalit. Dili. Mao na siya, kinahanglan, importante na nga ato nga mahibaw-an ug unsa ka importante kay ngano man kami sa una tigadto-adto pun may og mananambal. Kay bawo mo unsay ipabutang sa mananambal sa portahan sa mua para dili kuno mosulod ang mga masakit sa panimalay, magbitay kuno mig ahos og bombay. Sa portahan. Bitay-bitay po rin taon may dito sa portahan, ahos ug bombay. Ha? Mao na nga ang proteksyon mga igsoon gamitan ninyo ang Benedictine cross, medal o Benedictine cross. Ano? Mao na nga kung magdeliverance mo sa inyong kaugalingon, pwede sad nga magdeliverance mo. Inganaon niyo, in the name of Jesus, I ask Lord Jesus to break the seal and the consecration upon me. No? Ana. Imong kaugalingon, imong i-deliverance. Okay? Mga gamit nato sa mga sacramentals. Unya, mga igsuon, adunay may baligya diha para mahibaw pod ang tanan nga ang mga proceeds ana sa mga baligya namo is para na sa mga iskalar ni Padre o iskalar sa ministry sa healing, deliverance and exorcism sa Office of St. Michael. Aduna may iskalar nga 43 kabuok iskalar. Unya siyam na kabuo karon kay nadungagan na pun og duha ka mga sa seminarians. So, siyam ka seminarians ang among gipaeskwela o 22 ka mga college. Ang uban ana, the rest is high school. So, ang proceeds ana para na sa mga iskalar sa St. Michael the Archangel Office. Office of Deliverance and Exorcism. So, nakasinabot ha. So, salamat sa inyong pagpalit ha. Nakatabang mo sa mga estudyante nga nangandoy mahimong pare, nangandoy mahuman sa ilang pag-eskwela kay wala gyud sila ikagasto ang ginikanan. Ha? So nini atong makita kanang gugma ni Kristo diha sa atong pagtabang sa atong mga kaigsuonan. Karon, ani ko dinhi sa sacraments. Unsa may unang sakramento? Pila ganito ka sakramento? Pila to 7 ka sakramento? Abi na kog 8, 7. 7 ka sakramento. Unsa man ang unang sakramento? Bunyag. Unya ngano man nga bunyagan man ninyo ang inyong anak dako na. Kay tungod sa baboy, gamay pa. Mabunyagan ang anak, Brad. Kanong wala man ibunyagi, sister? Ay, gamay pa manggong baboy, Brad. Padakon sa mong baboy, Brad. Anak pa na mo bunyagan ang among anak.
Unya kay namatay mang baboy. Di mabunyagan, buhi na sad. Di ba? Mga igsoon, atong inumduman, kining bunyag, mauni makapapas sa atong sala. Sa Mateo Kapitulo 26. Makapapas sa atong salang panulundon. Salmo Kapitulo 51, versikulo 5. Unya, kanang salang panulundon mga igsuon, matangtang lang na siya pinaagi sa bunyag. Bisan tuod gamay pa kaing bata, wala pa sila makabuhat sa salang buhatnon. No? Ang ilang nakumit nga sala, salang panulundon. Unya, diha sa Biblia mga igsuon, sa Pagbangutan Kapitulo 5, versikulo 7, ningon diha, kita ang nag-antos sa sala sa atong mga katigulangan. No? Inig panganak din nato, kita may nag-antos sa sala sa atong mga katigulangan. Mauna nga, bunyagan nato ang atong bata, kay ngano man, niingon gani si Propeta Isayas, ato ginang mapamatud-an nga, nagisa ang bata, bisag gamay pa. Nana sa Isayas 48, versikulo 8, napastaguangkan ang bata, taguangkan sa iyang inahan, nagmasupilon na ang bata. So, napastaguangkon, nagmasupilom na daan. Mabitaw na magsikad-sikad, muhana din ang inahan, ayay, maldito ni bata, masikad, yun. Ha, di ba? Nagmasupilod. Unya, atong bantayan mga igsuon, nga, kung dili di ta mabunyagan, dili mapapas ang salang panulundon. Dili mapapas ang sala nga maoy kita may nagagwanta sa sala sa mga katigulangan. Karon, mao bitaw nga ningon diya sa Roma, ningon sa San Pablo, sa sulat sa Roma, Kapitulo 5, versikulo 12, nga ang bayad di ay sa sala, maong kamatayon. Kung makasala dita, ang bayad na kamatayon. Mauna nga ang bata, bisan panganig naas taguangkan sa inahan, nagani patay na daan dinis napasud sa tiyan. Tungod kay naay sala. Mo ni rason nga naagisa ang bata. Unya inigawas pa manggani, napamangani tendency nga inigawas ana ang bata mamatay. Ang rason ana tungod kay adunay sala. Nang karon, unsa may pagpapas sa sala? Mao ang bunyag. Hinumduman nato mga igsuon nga kinahanglan pabunyagan nato ang atong anak. Gamay pa, masuso pa. Kay ngano, dili nato matag-an ang atong kinabuhi. Di nato matag-an nga kanus-a mamatay ang tao. No? Kay niingon diha sa Biblia sa Job Kapitulo 4 versikulo 20. Ang tao may istorya pa nimo sa buntag apan pagkahapon takulahaw laman nga mamatay ang tao. So dili ta mahibaw nga karon nagstulti ko iniguli na mo matay ko. Di na to mahibawan. Para sure ta nga ang atong kinabuhi mapapas ang sala sa bata ato gyud nga bunyagan. Nga naman Galacia Kapitulo 3 versikulo 27. Pinaagi sa bunyag mao ang pagpapas sa sala. Ug makaambit kita sa kinaiya ni Kristo. No? Mao nang sa kinaiya ni Kristo makaambit na ang bata nga mahimo siyang Kristiyano. Okay, nasabtan na ang bunyag. Anong pabunyagan na to? Ang bata nga walay bunyag unya mamatay, wala pa bunyagi unya mamatay ang bata. Kinsay hinungdan nga dili makasakas ang bata dito sa gingarias langit? Ang inahan. Iyang tulubagon sa inahan kung dili nimo pabunyagan ang imong bata. Okay. Sunod. Mao man ang mga igsuon diha sa
Catechism of the Catholic Church, paragraph 12:13. No, ang bunyag mao di ay kana ang initiation nga mahimo kitang Kristiyano, no? Mao kini ang pultahan sa tanang mga sakramento. Okay? Ikaduha, kumpirma. Unsang tuiga kumpirmahan kitang mga Katoliko? 12 years old. Pero karon lahi na. Ana ara magpakumpirma kung kaslunon na. Ha? Kay requirements. Kumpirma dayon kay magpakasal. No? Kinahanglan 12 years old, kumpirmahan na daan ang atong mga kabatanunan. Nganong aduna may confirmation? Aron paglig-on sa atong pagtuo isip Kristiyano. Lig-unon ang atong pagtuo gikan sa pagdawat nimo sa bunyag. No? Ingani ang logic. Kung magtimpla kag kape, magtimpla kag kape, so magkuha jud kag tasa. No? Unya magkuha ka og 3 in 1. Ibutang nimo sa tasa. Unya karon imog yun ang bubuan og ininit nga tubig. Pag bubo nimo ininit nga tubig, nadawat nimo ang bunyag. No? Unya karon kay unsa may mahitabo sa gibubuan nimo tubig ang kape? Ha? Unsa may mahitabo niya? Kung pasagdaan lang nato siya. Sa mas bunyag ba? Pasagdaan na nato. Ang mahitabo, ang particles niya mulugdang. Unya, ang tubig mabugnaw. Di ba? Mao nang sa confirmation mga igsuon, diha nato madawat kanang kutsarita. Kanang kutsarita, maunay mukutaw sa atong bunyag. Aron kita mahigmata nga malig-on ang atong pagtuo sa Ginoo. Mao bitaw na nga inig kumpirma na to moana detong obispo. Puk! Sagpaon ta ba? Pukawon ta sa nakatulog nato nga bunyag. Di ba? So ato nasabta na. Nganong unsa ka importante ang kumpirma. Ikatulo, kining santos nga Eucharistia. Ang santos nga misa. Mga igsuon, importante gayud nato karon nga kita makasimba sa Dios. No? Kay kasagaran ra ba nato, no? Mas bililhon pa ang pagpangita sa panginabuhian kaysa pagsimba sa adlawng Domingo. No? Karon. Niingon si Kristo sa sulat ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 27. Masa may giingon ni Kristo, naghago kamo sa kalanon nga madunot ra. Apan wala ninyo hagui ang kalanon nga maoy makadala kaninyo dito sa kinabuhing walay katapusan. Unya hinumdumi ang tao adunay lawas og kalag. So ang atong lawas di ay pakanon, pero pagkaon nga madunot. Apan wala ta maghago sa kalanon nga magdala kanato sa kinabuhing walay katapusan. Karon, unsa may kalanon nga madunot? Katong sudan ninyo ganina nga fried chicken. Humba, dinuguan. Mo ni kalanon nga madunot. No? Unsa may kalanon sa kinabuhing walay katapusan? Ang kalanon nga si Kristo, ang santos nga Eucharistia. Karon, kapila man ta mo simba sa usa ka semana. Ang adlawng igsisimba sa mga Katoliko, adlawng Domingo.
Kapila ta mo simba? Pila ka oras? Usa ka oras. So pila man ka Domingo ang usa ka bulan? Upat. So aduna po tay upat ra ka oras mo simba sa Dios sud sa usa ka bulan. Pila man ka bulan ang usa ka tuig? 12. Times 4 niya to. Pila? 48 hours. So 48 hours ra di ay ta mga igsuon musimba sud sa usa ka tuig. Ha, imagine? Para sayon nga kwinta. Kwintahon na tog sayon. Pila man ka oras ang usa ka adlaw? 24. So aduna ra may 48 hours. So mahitabo nga 2 days ra ta mosimba sa Ginoo sud sa usa ka tuig. Imagine 2 days ang gipangayos Ginoo aron makakaon ka sa kinabuhing walay katapusan. Madawat nato si Kristo. 2 days sud sa usa ka tuig. Pila man ka adlaw ng usa ka tuig? 365 days ang gipangayos Ginoo duhara. Di ka kahatag ana. Imagine? Di ka kahatag anang 2 days nga gipangayos Ginoo nga makakaon ang imong kalag sa kinabuhing walay katapusan. Di pa jud ka makahatag ana. Ha? Di ka makahatag ana para sa Ginoo. I-try kuno natog examine ang atong kaugalingon karon. Unsa may kalainan sa tihik ug akog? Ang tihik, di kay baw manghatag, bisag nay iya. Unya ang akog, unsa man? Naay iya manguha paglain. Maunay hakog, nanay iya manguha pa siglain. Unsa may tawag anang tao nga gihatagan na sa Dios ni anang 363 days aron makakaon mo nga sa kalanon nga madunot ra. Unya manguha pa sa iyang oras. Say tawag anang tao nga manguhag oras, manguhag panahon, hakog. Unya panahon pagyus pagsimba, mukuot sa bulsa, pilion pagyud tong lingin. Tihik. Say tawag na nimo sa taong tihik ug hakog, hagtik. Hakog nga tihik. Hakog pas Ginoo, tihik pamanghatag alang sa Ginoo. No? Usa mga igsuon, niingon, tabangi ang inyong mga parokya. Tabangi ang inyong mga parokya kung asa mo nasakop. Nga naman, naas Biblia na. Assignment, naas Biblia na. Naa na sa Hageo Kapitulo 1, versikulo 4. Niingon ang Dios, unsaon man nako panghatag sa mga grasya o panalangin nga akong ihatag kaninyo, nga ang akong templo guba man. Sige lamog pagpaanindot sa inyo mga balay, apan ang akong templo guba. Unsaon man ako paghatag sa grasya nga inyong gikinahanglan. Di ba? Anong tabangi ninyo ang inyong parokya? Tabangi ang inyong mga kaparian nga naningkamot alang sa pagpalambo sa balay sa Dios. No? Mo na mga igsuon, ha? Unya karon. Kining panahon sa Santos nga misa mga igsuon. Duha ra ka adlaw ang gipangayos Ginoo. Sa tigingon ni Padre ganina, musimba late. Gikwaan na po ni magpila ka minuto ang Ginoo. Di ba? Gikwaan na po nato og minuto ang Ginoo. Di na makumplitong 2 days. O sa tigingong Padre na po ganina, mahuman lang ganig kalawat magdali-dalig uli. Kay adunay anxiety, kabalaka, nga mangita pag yung kwarta aron mabuhi. Dili makapaabot sa katapusang panalangin. O sa ganitong katapusang panalangin, natapos na ang misa, dadaan ninyo
ang gugma o kalinaw ni Kristo. Unya, kay ni uli naman ka. Wa, ni mo mada ang gugma o kalinaw. Mao na inigulis inyo ha, nakakita kasugason, wa hugasi sa imong anak, magbagutbot na ka. Mga tapulan, yun mga anakan eh. O, dagan kayong hugason. Dagan na kayong tabi ang mama, gikan ni Simba. Mao nang anak mo ingon, noon sa ka ba? Gikan mo unta kasimbahan, sige makagbagutbot. Kaya nga no, nisayog uli, wa mada ang katapusang panalangin, ang gugma og kalinaw. No? Gikwaan na po nato og oras ang Ginoo. Di ba? Ang saad sa Ginoo nindot kayo. Ang saad sa Ginoo. Basahan ninyo mga igsuon sa Juan Kapitulo 6, versikulo 56. Ningon si Kristo. Si Kristo ang nagsultian eh. Gisulat ni San Juan. Ang mudawat umukaon sa akong lawas o minom sa akong dugo, ako magpabilin kaniya ug siya magpabilin kanako. Mauday ng tao mga igsuon karon nga dili hinimbahon, wala niya si Kristo sa iyang kinabuhi. Ha? Di mo puyo si Kristo ni atong mga tao nga dili hinimbahon. Unsa may gingon ni Padre ganina? Naa ang mortal sin. Unya ang mortal sin mga igsuon, mo nang niingon si propeta Isaias, Kapitulo 59, versikulo 2, tungod sa sala sa tao, ang Dios miulang kaniya, mipalayo kaniya. Kana kay mipalayo ang Dios sa panahon nga kita adunay dagkong mga sala, ang demonyo nagngisi. Kay diha na atakihon ang tao pinaagi sa pagbugto sa grasya sa Dios, musud ang yawa nato. Kay nga naman tungod sa atong mga dagkong sala nga atong nabuhat. So nasabtan ninyo? Mao na mga igsuon. Unya, kining giingon din kasagaran ra ba nato, mga lawat daghang karon mga lawat way kasal. Ha? Mao pay maguna-unag kalawat, unya nagipon-ipon. Ayaw in taon mo mga igsuon. Ayaw in taon mo pangalawat kung aduna mo mga mortal nga mga sala nga nabuhat. Adunay mga lawat karon nag-take og contraceptives. Pagpugong sa kinabuhi. No? Hanay nang alawat karon napaghihabak sa hawak. Napa ang patutuo. Napa ang occult involvement. Mao na mga igsuon, ningon si San Pablo sa unang Korinto Kapitulo 11 versikulo 27 ngadto sa 30. Ningon si San Pablo, ang dili takos nga modawat sa unod ug dugo ni Kristo, nakasala siya batok sa lawas ug dugo ni Kristo. Dili man siya takos. Mao nang ningon ni San Pablo, kinahanglan susihon nato ang atong kaugalingon karon. Kung ato bang dawaton si Kristo diha sa bayhon sa pan. No? Mao nang daghan karon ang nagmasakiton, nagmaluyahon og nangamatay. Tungod kay sigig pangalawat walay kumpisal. Ha? Mao na mga igsuon. Unya, ang ikaapat, kining kumpisal. Mga igsuon, ang kumpisal, gibili na ni Kristo isip institusyon diri sa simbahan. Kay naa na mabasa mga igsuon, diya sa Juan Kapitulo 21, ngadtos 23. Ningon si Kristo, mainyo ang kalinaw.
Ingon nga gibadala ako sa amahan, ako usab magpadala kaninyo. Giingnan niya ang mga apostoles. Ug dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Unya gihuypan. No? Gihuypan. Ipadawat ang Espiritu Santo. Unya miingon si Kristo, kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao, gipasaylo kini dito sa langit. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon dito sa langit. So mga igsuon, gibili na ni Kristo diri sa simbahan ang pagkumpisal, ang pagpangayog sala. Kay ngano man, diha niya gitukod ang sakramento sa simbahan. Sakramento sa pagpangumpisal, ang pagpasiuli ngadto sa Dios. Itong giingon ako ganina, tungod kay nabulag kita sa grasya sa Dios, tungod sa atong mga dagkong sala, unsaon man pag-uli niini, pinaagi sa pagpangumpisal. Nga madawat nato ang grasya o panalangin sa Dios, nga mabalik nato ang relasyon nato sa Dios. Di ba? Mao na siya. Unya, bantay-bantay lang ta, kaya adunay mga pagtulunan ros mga ubang relihiyon nga direct to God. No? Sus ugaling gani kumingon tag direct to God mga igsuon. Nga modiretso ri kita. Yes, ang Dios may makahatag natog pasaylo. No? Siya ang muhatag natog pasaylo. Pinaagi sa atong mga kaparian. No? Mao na nga kini di ay nga sakramento dako kayo nigbili alang sa atong Kristohanong pagtuo aron mabalik ang relasyon sa Dios ngadto diri kanato. No? So kinahanglan mangumpisal kita. Unya ini mangumpisal pud ta pili atong ulaw nga sala. Nya, inig mangumpisal po ta, ayaw og justify. Na uban mangumpisal kay mo ana man, mo na makalangas pare ba? Mangumpisal ka, may ngunang, Padre, nakasala jud ko sa pagpanapaw, Padre. Ana, unya mo justify ka. Ang ako mo kong asawa, Padre ko, siya may nakaingon na ni God. Ano man, sus, sige, tutututututututut. Sig pangasaba nako, wa jud ko mo ka-feel og gugma, Padre, mo nang nakapangita na lang kog lain, nakasala jud ko, Padre. Ha? Gusto ba ka nga atubangas pare mahinlo kadaan? Kay ni justify na ka nganong nabuhat nimo ni tungod kay ing ana imong asawa. Ayaw justify. No? Di mahimuot ang Ginoo ana kung mangay kag pasaylo nya imong ipasangil sa uban. Kay ikaw may nagbuhat ana. Kung may kang nakapanapaw ka, Padre, pasaylo ako, nakapanapaw ko. Ana, napoy uban mangumpisal, Padre, pasaylo ako, Padre, intention na yun ako ato, Padre, pisi ra gyud. Nakapangawat kong pisi, Padre. Sus, pagbiran ako sa pisi, Padre, na may baka, Padre. Agi-apil na lang nako, eh. No? O na nga, mo justify ka ba? O na, ayaw justify. Padre, nakapangawat yung baka, Padre. Ana. Mo na nga ganahan magkuta nga kana bang ang atong gusto nga nabuhat ato ni tungod kay diha sa usa ka rason, no? Ayaw na. Nagdugoy lang muspari ana. Nakahinumdum lang noon ko atong istorya ba nga diha sa usa ka parokya ang maduggas pare nga ikumpisal sa mga tao. Moingon ra sin taon nga, Padre, nakapangabit jud ko, Padre. Ana ba? Unya ining naana po yung mangumpisa lain. Padre, nakapangabit ko, Padre. Ang madunggas pare nakapangabit. Ningon itong pare. Pagmisa, pagwali niya ningon ang pare. Mga igsoon ko diyan ni Kristo sa panahon nga gani nga mga mangumpisal mo nako. Unya kumingon gani mo nga nakapangabit mo ingna lang nga nahulog kus kanal kay gilaina nagpaminaw ang pari ba nga sige nakapangabit ko, Padre, nakapangabit ko.
ingna lang ninyo nga nahulog kus kanal. Nga na pare. So nakasabot ang mga tao. Kumingon nga, Padre, pasaylo ako kay nahulog kus kanal. Nakasabot ang pare. Nga nakapangabit siya. Ha? Sus karon mga igsuon, nag-reshuffling man. Nag-reshuffling mas mga pare. Ha? Sus pagpangumpisal. Ang nangumpisal kay ang asawa mas mayor. Ang gikumpisal asawa mas mayor ningon, Padre, pasaylo ako, Padre, kay nahulog kus kanal. Anong pare? Sala na di. Ang bagong pari ba nga na-assign? Sala na din ang nahulog sa kanal ron. Dana po ilaing nangumpisal. Padre, pasaylo ako, Padre, kay nahulog ko sa kanal. Libog ang pari nga bagong pari. Sama ni, sala na din ang nahulog sa kanal. Sos kay na may usa ka dakong kumbira. Nga dito ang mayor. Ningon ang pari. Mayor. Ay sagod mayor. Kay asa mong yun ni mga kanal ninyo dinis lugar na to, mayor? Wala ni matabon ni. Ano man, Padre? Na mangumpisal dito, ultimo yung mga asawa. Nangumpisal na ko, nahulog ko na siya sa kanal. Ah! Ha? Oh. Joke ra ko to. Ha? Muna nga, ayaw yun ninyo. Ayaw niyo tabuni ang inyong mga sala nga nabuhat. Ha? So, padayon ta. Kining ika-5, mao ang pagdihog sa masakiton painting. Ang kasagaran na ba nato mga igsuon, kung adunay magmasakiton, unahon yun nato ang doktor, di ba? Doktor yun tadayon, doktor. Pag umas doktor, kay maingon mang doktor, inig-abot sa laboratory, normal man imong bana, sister. Wa may resulta, normal man tanan ang iyang mga lab test. Unsa may buhaton na to, nahurot-hurot na itong kwarta. Adto tadayon sa albularyo. Albularyo, adto na po sa albularyo. Anya, pagkahuman dito kay, no? Wa man gyud maayo. Kay gapataka lang yung taon tong albularyo nga mong sakita. No? Ang last option, adto na sa pare, magpahilog na. Unya, ang masakiton, tagsa na lang mo ginawa, bamana lang. Tagsa na lang kayo. Mao pa'y pagtawag og pare. Unya, inigtawag ra bagyos pare, muana din itong mga chismusas balay. Ayay, abot ng pare, patay na ni ron. Ha? Ang pare may pasanginlan. Kay dihugan ako, no? Ha? Oh. Hiluga na. Patay na. Ayay. Luyas pare, may gipasanginlas kamatayon kay gihilugan. Oh, di ba na mamatay nga tagsan lang na mo ginawa. Di ba? Unsa may giingon mga igsoon? Unsa may giingon diha sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 14. Kung adunay magmasikiton kaninyo, tawagan ninyo ang pangulo sa simbahan o mga ansyano. Unsa may ansyano? Pare. Og magdihog siya og lana, santa lana, ngadto sa masakiton, og magpasiuli kaniya sa iyang mga daotang nabuhat. So, kumpisal. Og ang maong masakiton, mamaayo. Mamaayo di ay. Ya, Brad, naayo dito, namatayan may noon to. Hinumduman na to mga igsuon nga ang atong kinabuhi duha. Kalag ug lawas. Unya ang atong lawas aduda gyud ni katapusan. No? Mao na aduna tay temporal life and eternal life. Aduna tay eternal life nga mao ang atong kalag. Kinabuhing walay katapusan. Na maayo kung namatay man gani ang lawas, hinumdumi nga kitang tanan mamatay. Sirak 38 tanang kapitulo, bersikulo. Basahan ninyo na. Iya ugma ato
Iya karon ato ugma. So ang kamatayon moabot yun dato. Pero sa asa mang paagihan naayo ang atong kalag. Napasiuli ang atong kalag ngadto sa Dios. No? Mo na nga ang ato yun ni panglangit yun ni ato dili yun ni pang purgatorio. Kay kung maligyas ta gamay, ang atong pangandoy langit, maligyas ta gamay purgatorio. Pero karon ikaw nangandoy ra purgatorio, unya na sipiat ka impierno gyud. Ha? Mo nang ngato panglangit ni ron. Kining deliverance and exorcism mga igsoon, usa kini pagtawag kanato sa Dios aron kita mahimong balaan. Sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16 miingon si Kristo, pagbalaan kamo ingon nga ako balaan. Mao ni mga igsoon nga kining atong buhat karon kining atong gitawag kita sa Dios aron mahimo tang balaan. Aron mahimo tang iya sa Dios, dili iya sa dautan. Kay ngano man mianhi ang atong Ginoong Hesukristo, ang hinungdan di ay niini ang pagbuntog sa daotang espiritu. Mao nang giingon diha sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 8. Mianhi si Kristo aron pagbuntog sa yawa. Unya ang yawa naa kanato. Kay nga naman ang tanang tao nakasala. Ang tanang tao makasasala. Roma 6:23. 2 Tesalonica mga igsuon, ang pinakabuutang tao ning kalibutan na kapito makasa sa usa ka adlaw. So walay perpekto ning kalibutan na karon. Narabay madaghang mga tao nga moingon, tag-as o garbo, moingon nga wa siya isa. No? Mao na mga igsuon. Ang tao gani karon nga moangkon siya nga wa siya isa, basahan lang ninyo ng unang Juan kapitulo 1 bersikulo 10 ug 11. 8, 10, 11. Ha? Ang tao nga moingon siya wa siya isa, gipakaulawan niya ang iyang kaugalingon ug ang Dios. Mao na kitang tanan makasasala ta karon. No? Mao na. So, katapusan mga igsuon. Kay ang orden sa pagkapare iya nas mga pare. No? Ang ato ang kasal. Daghang karon nagipon-ipon way kasal. No? Unya, ako lang nabalik mga igsoon katapusan na ni. Ako lang na murag na recall lang nako nga kada gabi na aduna ko'y reconcile nga magtiayon, no? Unya, dihan ako karon namalandong ko ron ba? Angay bakahan ako ning usulti nga na ninyo. No? Kay atong inumduman mga igsuon, sa panahon nga kaslunta, prikana ri atong nadawat. No? Wala tay nadawat karon unsa ang post-kana. Unsa gikan sa imong nga gikasal ta, unsay naabot nato sa atong kaminyoon. No? Nagama gyud ko kaugalingon nako ani. No? Nagama ko about marriage. Kini pagpalig-on lang nato na nga kita mga minyo sa ato karon nga kinabuhi nga minyo ta. Ako gyung gigam-an na. Akong gipamalandungan ang akong kaminyoon. No? Aron kini lig-on nga until sa atong saa dias kaminyoon till death do us part nga matuman ako nis akong kinabuhi. No? Diya sa family and life, no? Akong gigam-an ang marriage ug acronym. Paminaw mo igsuon. Kanang M, mao na ang mutual understanding. Nganong aduna man tay relasyon nga nag-uyab ta? Diba? Between you and sa imong bana o asawa ba?
Nganong aduna may panahon nga aduna tay mutual understanding nagkauyab ta. Di ba sa panahon nga uyab kinanindutan ang kinabuhi, di ba? Sweet. Pero ngano mang niabot mas panahon nga mag-away-away na. No? Mao na nga aduna tay acceptance. Ang acceptance mga igsoon kinahanglan atong dawaton. No? Nya kinahanglan aduna tay reconciliation. Ikatulo, reconciliation. Kinahanglan kung aduna tay problema, i-reconcile na to dayon. Sunod mao ang respect. Kinahanglan aduna tay respeto sa matag usa, bana o asawa. Nya ang sunod nga letter is I. Kinahanglan aduna tay inspiration both side. No? O nya sunod nga letter is anchor your love. Anchor your love. Nga naman, daghan karong nagbulag kay wala punduhi ang inyong gugma. Di ba? Unya, taliwala sa atong kaminyoon, anaa ang sunod letter. J, God. Without God, we are nothing. No? Unya, aron madawat nato ang katapusan nga letter E, madawat nato ang eternity sa atong kaminyoon. Ang Dios ra ang mubulag, ang kamatayon ra ang mubulag kanato. No? Mao na mga igsoon, mamalandong panahon sa atong mga sakramento nga atong dawaton. Kinahanglan naata diyan ning estado nga madawat nato kini mga sakramento nga gitukod ni Kristo sa simbahan aron maka-perform ta sa deliverance, no? So niini mga igsoon atong pakpakan ng Dios nining kahaponon nga atong makita ang gugma sa Dios. Maayong hapon atong tanan. So mga igsoon, ang next speaker din nato mga igsoon, usa siya ka Catholic Faith Defender sa Diocese of Tagbilaran, niya case officer sa Healing and Deliverance and Exorcism sa St. Michael the Archangel Office sa Deliverance and Exorcism under ni Father Darwin. Atong sugaton sa masipang pakpak atong igsuon, Brother Sherwin Pakot. Ang iyang ipahayag mga igsoon, how the devils attack. Paminaw gid mo ani nganong giatake ta sa demonyo. Okay. Mayong palis niyong tanan. Nangabkab man. Igang. Okay pa mo? Kinsa tong ganahan, matog. Katog sa lang mo. Makatog, bumukaha nga init man.
katong ganahan maminaw ta. So ang topic nga ilang gihatag nako is how the devils attack and its openings. Tingali ang uban ani nga sige nagpalo sa punto por punto, sumol na ni paminahon nila. Balik-balik man. Pero sa mga wala pa makadungog, so mao na bag-o ni alang kanila. So karon, before ko mo padayon, atong ipahimutang ang atong tagsa-tagsa ka kaugalingon sa presensya sa Ginoo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, in your name, we ask you to bind and silence all powers and forces that do not accept you as Lord and King, in the air, in the water, in the ground, in the netherworld and nature, and the spiritual world. We ask you to bind all demonic action and demonic communication. Lord, seal this whole place, all of us here, and all our intention in your precious blood. Mother Mary, we ask you to surround us with your mantle of protection and crush Satan's power in our life. Saint Michael the Archangel, we ask you, and all our guardian angels, to defend us in the battle against Satan and the powers of darkness. Amen. We fly to your protection, Holy Mother of God. Despise not our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So once again, mayong hapon. So ang akong topic, unsaon na to pag-ila ang mga klase-klaseng atake sa yawa diri sa atong kinabuhi. Unya, unsa pod ang mga hinungdan ngano ang usa ka tawo labi na kitang mga binunyagan, di ba mao man ay kasagarang question nga nganong mayawaan man nga binunyagan man, nganong mayawaan man kunong nakumpirmahan man, unya tigsimba. Pero sa among mga kasinatian, dili na maihap ang mga tao nga nasudlan og daotang espiritu. Gani nay mga madre, nay mga seminarista, nay mga liminister, mga katekista, mga aktibo sa simbahan, pero nasudlan gihapon giyawa. So ngani para dili lang kayo taas ang atong talk, atol nang i-compress nga ang atake sa yawa ba duha man na, ordinary attack o extraordinary. Unyang extraordinary attack upat na kaklase: infestation, obsession, oppression, o possession. Ato nang isamaris duha. Dili langan ba? No, ang dunay gitawag nga tawag mga direct attack of the devil o indirect. Unsa man ning indirect attack of the devil? Kanang indirect attack of the devil, magsugod na siya sa tentasyon hangtod nga maulipon ta sa sala. So ang atake sa yawa di ay ato ning mahulagway sa duha ka matang sa martial arts, kining aikido o karate. Kining indirect attack o direct attack ato ni siyang ihulagway sa martial art. Di ba ang technique nga aikido nga kana siya nga matang sa martial arts, dili nimo sugaton ang kusog sa imong kontra. Kundili imo lang paanudan ba, inig-anod ana hangtod nga maimong matumba, ma-settle down ang imong opponent. So ang indirect attack of the devil, usahay pauyunan ta sa yawa sa atong gusto. Mao na makaingon tag wa ta takiha. Gipauyunan raman ta. Kung ganahan kag bae, tabangan ka sa yawa nga makabaton kag daghag bae. Giyahan ka sa yawa mao ni tawhana duula kay naa ni sandabed, naa ni baligyang lumay aron makapamadye kag taman-taman. Tabangan ka sa yawa nga mabright ka mo diskarte. For example, gusto kang mangurakot, gusto kang madato pinagig limbong, tabangan ka sa yawa nga makabaton kag daghang mga ideya unsaon pagpangawat ang kwarta sa o kaning kaban sa gobyerno. Unya og mabulilyaso, tabangan ka sa yawa nga di ka madutlag kaso, makalusot ka. So ang indirect attack of the devil di ay usahay ihatod pauyunan ta sa yawa sa atong mga daotang binuhatan kay kung maulipon na taane iniglubag niya sa atong kamot, sinuguro gyutang di na ta kalihok, di na ta kabakod. Mao day nga kining matanga sa atake, peligro ni. Kaya naman,
Kay murara ka og kanang og gusto kang bae, kwarta, ang peligro gud nga ang pinaka peligro nga atake sa yawa kining indirect attack. Mano man kay ang pinakadako nga kadaugan sa yawa sa kinabuhi sa tao kung mamatay ta nga naa sa estado sa salang mortal. Sa unsa man ni nga paagi nga mahitabo? Kana bang dili nakahasulon sa yawa? Mamatay ta nga hamugaway. Usahay god dili na ta hatagag problema sa yawa o makita sa yawa nga mura man jud ni og ganahan jud ni siya murag ang atong kabubuton murag ning biya na gyud ta sa Ginoo. Totally na gyud ta nga wa na tay pagtuwa na tay gugma sa Ginoo na ibilin sa tong kasing-kasing. Ma-analyze gani na sa yawa nga mao na idagan sa tong kinabuhi. Pasagdan ta niya nga maglunang ana, masakit ta, mamatay nga way paghinulsol. Ang pinakahadlok nga atake sa yawa mga igsoon kung mamatay ta nga naa sa estado sa salang mortal. Kining gitawag og final impenitence. Mamatay na lang o sa buhol pa matigbak na laman nga wala gyud mo balik sa sabakan sa Ginoo. Mao nay hadlok. Ikaduha, kining direct attack mao na nang hatagan kag mga kahasol, tagan kag mga sakit-sakit, na mga oppression. So yan ha. Ngano man nga unsa man ang mga klase nga makaingon ta nga demonic na gyud ang nitabos tong kinabuhi. For example, naa ka sa kahimtang karon kaniadto na atay pagtuo. Ganahan ka mo simba. Pero kalit lang nga dili na taganahan sa mga butang nga langitnon. Kalit nga nabugnaw ang atong pagtuo. Mo bitaw na nga unsaon nato pag-ila nga ang usa ka seminarista o usa ka madre bakaha nga ninggawas sa iyang butang tawa nakapadayon sa seminaryo, wa nakapadayon sa kumbento. Unsaon nato pag-analyze, pag-discern nga kining iyang paggawas dili niya tawag ang pagkapare o dili niya tawag ang pagkamadre or gitawag ka na siya pero natintal siya siyawa, mao nang nibiya siya siyang bukasyon. Kung ang usa ka tawo gani ibutang ta ako seminarista ko, paggawas nako sa seminaryo, wala na ko'y pagtuo, naa na ko'y kasuko sa Ginoo, na atheist nako, wala na ko'y pagtuo. Nalayo na ko sa Ginoo, ang akong hunahuna na ulipon na sa mga material nga butang. Supak-supakon na nako ang mga pagtulunan sa simbahan. Naghari sa akong kasing-kasing ang pagdumot, ang kahakog ug garbo. Kana dako gyud ang puruhan nga kana usa gyud na kadakong deception. Tawag gyud nato nga demonic influence driven by demon. Kay ang trabaho sa yawa mga igsoon, gusto niyang maguba ang atong tagsa-tagsa ka relasyon sa Ginoo. Mao na, Brad, nayawaan ba kaha ko, Brad? Ang tubag, pangutana imong kaugalingon, kumusta ang imong relasyon sa Ginoo? Naman tayo tagsa-tagsa ka bukasyon. Ang pagkaminyo, bukasyon na, pagkaamahan, pagkainahan. Kumusta man ang atong pagkaamahan? Na-fulfill ba nato ang atong obligasyon isip amahan? Isip inahan? Isip ginikanan? Isip maayong Kristiyanos? Kay kung wala, so posible nga lahi nga gingharian ang atong gialagaran. So mao na nga magbantay mo na isa sa mga timaan na. Napoy nangutana nako nga Brad, unsaon man ako pag-ila, Brad, nga kining ahong kauban sa cluster, cluster der si boss, labuhol namin mga clustering dito. Nya, ilang kauban sa pundok ko, no? Pundok sa mga katekista, pundok sa Leminister, Legion of Mary. Unsaon man nato pag-ila, nga kining atong organization o community na atay kauban na yawaan. O naatay kauban nga ang nag-drive sa iyang kinabuhi ang yawa na gyud. Simple lang. Ari tauna unsay karakteristik sa yawa. Ang yawa dili moangay og kahiusahan. Unity. Di siya moangay ana. Ang yawa dili moangay og kalinaw. Ang yawa walay gugma. Mao na nga na, marita ha,
gugma, kalinaw ug panaghiusa mao ni ang atong gamiton nga discernment kung kita o sakop sa pamilya o sa community o kita ba kahinuon nahimo natang kaabin sa yawa. Kumusta man kining usa ka tawo kung makita gani nimo ang usa ka tawo nga diha niya walay gugma, wala siya makahatag og kalinaw, nakatampo siya sa kagubot sa community, driven by demon ang maong tao. Sayon ra gyud naa gani mo'y kauban sa katekista, kauban sa liminister, dili maoy facilitator, dili maoy presidente, pero ijang tingog mo'y masunod. Maghari-hari na gani na sa inyong grupo, that is spirit of pride. Ngano man, once gani nga muyatak na ka sa katungod sa imong kauban, kay wa kay grado, ako'y graduhan, ako'y magbuot, kana siya, klaro gyud na nga dili na gyud pang Ginoo ang atong pagpangalagad. Ana ra ka simple. Kanang sa parokya, unsaon na to pag ilan ning bisag kinsa nga mga tao o diya sa pamilya, kumusta man ta? Wala ba ko makatampo sa kagubot sa pamilya? Nahimo ba kong instrumento sa gugma? Nahimo ba kong instrumento sa kalinaw? Nahimo ba kong instrumento sa panaghiusa? Pero sagaran ra ba nato labi na sa pamilya? Mao man jud ni kasagarang giatake sa yawa. Sa akong experience, daghang mga bata, mga batan-on na yawaan tungod kay ang pamilya weak ang foundation sa ilang pagtuo. Once gani nga ang pagtuo sa amahan, pagtuo sa inahan, huyang inig-abot sa mga pagsulay, mapukan gyud ang maong panimalay. Mao nang daghang mga batan-on na yawaan, daghang mga pamilya nga naatake sa yawa, kay nakita sa yawa nga weak, huyang ang pundasyon na ilang pagpuyo. Di ba? Daghang mga bana, minyo, ulitawog binuhatan, mga asawa, minyo, murag dalaga, asa tong disko at tusad. Bantay ring bata dong kay murisko ko. Unya, ang sa may tabo, inigabot sa diskuhan na ay manguyab, sugton pod. Bigaon lagi. Kining pagkabigaon, hindi na. Doorway yun na sa yawa. Daghang bang bigaon din hiskarkar, kamuray tubag anang pangutanaha. Anak no, mo na mga sign anak. Kan may mga cases pamilya gyud. Arita. Unsa may mga rason o bantayan nato ning mga openings sa yawa. Nganong na may gitawag og openings? Unsa man ning word nga openings? Unsa may ang meaning? Openings are those events or condition in one's life that allowed the evil one to have access to the soul of a human being. Ang openings di ay, mao kini ang mga panghitabo o kahimtang sa tagsa-tagsa na to kakinabuhi, din atong gihatagan o katungod ang yawa nga makabaton siya o maiyang makabot o magmadaugon siya sa atong kalag. Diba? Event and condition. Panghitabo or kahimtang ba, kondisyon sa kinabuhi, nga nay usa ka panghitabo o usa ka kahimtang nga kana nga panghitabo o kahimtang mao'y nahimong hinungdan nga ang yawa nakasod sa atong kinabuhi. Dunay upat ka mga openings. Number 1, an iniquitous life. Unsa man na sa Bisaya, dautan nga kinabuhi. Mao gyud nay number 1, kining sinful lifestyle. Mao ni uso sa atong panahon karon, perting daghana ra ba nato kugihan ta mga lawat, pero dili ta kugihan mo kumpisal. Daghan may mga cases sa office, usahay god, dili ta makaamgo nga nayawaan na data, kay naamang goy klase sa evil spirit, nga iyang attack is dormancy. May kag dormancy, murara siya og natulog. Mura siya wala. Mao na nga perte ming daghanag kaso, example, gihatoy isa ka igsuon nga babae nga active
sa simbahan. Naa siya igsuon nga palahubog, na siya igsuon nga ulipon sa bisyo, nga nagduda siya nga poses ang maong igsuon. Mao nga iyang gikumbinser ang iyang igsuon, dadon sa office ni Father Darwin kay ipadeliverance ang maong igsuon, kay gituuhan laging na poses kay di tigsimba. Pagsugod sa prayer of exorcism, nahibaw ba mo nga ang iyang igsuong laki nga palahubog maoy giampuan pero ang ning react kadtong aktibo sa simbahan. Mao nay mga walking possess. Nay mga tao nga wa sila kahibaw nga nakasud na day ang yawa sa ilang kinabuhi. Daghan kay na walking possession. Dato yung kaso, ang iyarang complain, labad ka na iyang sakit iyang tiyan, maura to. Wa siya kaibaw nga possess na siya. Pag deliverance, nawa sa kaugalingon, pag mata pa niya, wa na siya kahinumdom nga namaak na siya, nanipa na siya, balik usang oras niyang atake. Pero ang iyang complain, gamay ra kayo. Daghang mga tao nga nagtuo sila ordinaryo ra nga financial problem, ordinaryo ra nga labad sa ordinaryo ra nga ubo ang ilang gisinat, ang ilang gibate. Pero pag deliverance di ay, grabe, daghan na day kayong mga yawa ang misulod. Number 1, iniquitous life, characterized by unrepented sin, mga sala nga wa gikumpisal, or a sinful lifestyle, na ang atong estado sa kinabuhi naglunang sa sala. Sa 1 Juan 3:8 ang nagpadayon pagpakasala iya sa yawa. Mao na nga dito sa office, na this life manifests itself to unrestrained debauchery or total disregard God's salutary commandments. Arita, kini ding mga tao nga mapatuyangon sa gibate, nagpatuyang sa bisyo, sama sa inom, sigarilyo, siyabo, babay, patuyang sa kaulag, kana siya mamahimo ng doorway sa yawa. Abi ninyo, usa sa mga cases na mo taga dire sa Cebu. Di ko mo mention sangan. Kini siya, maglisod, dili ni siya makatindog, dili makalakaw. Pero sa dihang gideliverance siya, sayon ra kayo niyang itindog, bisag di siya makatindog unta tungod sa kasakit sa iyang hawak o sa iyang itlog. Mautong pag nawasan na siya, nangutana man siya nako, Brad, ngano man to ganiha pag prayer, nga sakit man kaya kong hawak, sakit pag yun akong itlog. Ahong gipangutana, daghan ba day kag bae gitilawan, Brad? Ang tubag sa asawa, pikat. No, usahay ba? Nagpatuyang ta sa tong gibate, pero wata kahibaw dahil nga kasud ng yawa na to. Kaya nalagi atake sa yawa, nga ganuyon ra ka sa imong gusto, guyuron ka ba, pauyunan ka, nga waka kahibaw, gilubag na dahil imong liog. Nga na siya, sunod, kining gitawag na to, total disregard God's salutary commandment. Kanag yung wa gyud magtagad sa mga sugo sa Dios. Di tigsimba madomingo, way mga kasal, kapakasal sa civil lang, nang gigamit og artificial contraceptive. Usa pa nang ubang mga sala diha. Wa gyud magkabubuton sa Ginoo. Mao na nga datoy ning complain ba, Brad? Wa man unta may manglimbong, nagtarong man untag panarbaho ning ihong bana, nganong muna manglis. Brad, ngano man ang daghan mamig mga sakit-sakit, wa ra bay findings, doktor? Pagpangutana pa, tigsimba ba mo? Di, Brad. Tigrosaryo ba mo? Di, may kamao, Brad. Unsa, nakasal ba mo? Wa, pud, Brad. Unsa, nayawaan, tingalin eh. Okay. Ayaw kayo na i-back up, no? Away mahimong yawa. Padayon kita. Narita. Oh, mahiubos na po ng yawa na ako na po ipasanginlan. Batirero ba yung nakaingon?
So mo to nadaghang katong usa katong ingon siya nga wa kuno sila manglimbong pero mao na ilang kahimtang. Pag ando pa why foundations pagto. Ngani ha. Once gani nga wa tay kasal. Wa tay simba-simba. Unya o di ba mo simba ta mo kalawat po ta bisag wa tay kumpisal. Nata sa state of mortal sin. Wala tay katungod mo question sa Ginoo kung nganong wa tay murag feel nato nay blockage bitaw wa ta makadawat sa iyang grasya og panalangin. Unsaon paghatag og panalangin sa Ginoo sa usa ka tawo nga iyang gipili nga mubiya siya sa presensya sa Ginoo. Ang salang mortal mga igsoon mauna ang pagtalikod sa presensya sa Dios ug diha sa ebanghelyo gihulagway na sa the prodigal son. Ang maong bata mibiya siya sa balay siyang amahan, buhi pang iyang tatay nangayo nagbahen ning lakaw matod sa Biblia milakaw siya layo kayo nga dapit. Naghulagway na siya mga pila ka kanang ang atong paningkamot makapalayo gyud sa Ginoo, nahimulag gyud siya sa hingpit sa iyang amahan. Hangtod na ningabot ang kagutom, nakarealize siya sa iyang mga sayop. Gusto na siyang mukaon sa pagkaon sa baboy. Kaya nang-apply mo siya pagka-caretaker sa baboy. Ang pangutana, ngano nga kini nga anak, nakasinati man og kalisod, nga dato man unta ni. Ang tubag, kay mibiya siya sa balay sa iyang amahan. Sa sama nga paagi, kita mga anak sa Dios. Pero kung mubiya ta sa Dios, mahisama ta sa anak nga mausikon nga makasinati sa kagutom ug sa kalisod. Mao na nga ang yawa di ay musod siya sa hilom nga paagi, unya bumbahan tag mga problema, unya og malumos na ta sa mga problema, ang ato dayong pasanginlan ang Ginoo. Hinaot unta nga kung watay kasal, watay simba-simba, layo ta sa Ginoo karong mga panahona, sige tag-adtog mga albularyo, unya daghan ta mga pagsulay sa kinabuhi, dili unta nato pasanginlan ang Ginoo. Unsay atong buhaton? Muawat ta sa kinaiya sa maong prodigal son nga nakaamgo sa iyang sayop ug nangahas pagbalik sa sabakan sa iyang amahan. Instead nga mo complain ta, balik sa Dios. Mao bitaw nga para nako kining mga taong nayawaan, blessing in disguise na. Daghan may mga kaso di tigsimba, way mga kasal, nayawaan man, gapakasal. Ug wa mayawa di magpakasal. Nang gilamoy og pills, kapataod og ayude, gapa-injection og gipoprobera, nayawaan man, gikumpisal na nila, giremove na nila tanan, girenounce na lang mga butanga. Diha sila nakasinati sa kaluoy sa Ginoo. Mao na usahay na to, murag wa ta kakita ana nga kuan. Apil na dire, included in this category are the immoral and illicit relationship. Kining mga immoral, unsa may example ani? Naami mga cases, ang usa sa mga lisod nga cases yun namo, kining mga kun ang biktima sa yawa, kining mga bayot o tumboy bakaha nga naay kaipon. Immoral pa na, illicit pa gyud ang relationship, basta mayawaan na, ang amog gyud yung ikatambag ana, biyae ang imong ka-live-in. Pero daghan may mga cases, mas giagwanta nilang atakihon sila sa yawa kaysa biyaan nila ang ilang ka-live-in. Maunang mga unresolved cases, dili gyud na masulbad. Kay ang kuan di ay divine healings demands conversion. Mao dito sa office kinadaghanan kay manganha si Father Darwin Ray Pangitaon. Wag na gusto lang maayo sa sakit sa tuhod, sakit sa likod. Wag planong mubiya sa ilang mga kabit. Pwede din na. Kung gusto tang ayuhon sa Ginoo, mubalik ta niya. Magbag-o ta sa tong kinabuhi. Daghan kayo may mga cases kanang among opisina, gamay ra na pero mapuno na. Daghang mga tao ana nga di makalakaw, di mapilo ang kamot, maglisod og tindog. Pero tungod lagi kay ming decide sila nga mobalik sa Ginoo, igo ra sila na minaw sa mga tok, nakalakaw, naulian sa ilang mga sakit, naminaw lang.
Kay ang kaayuhan sa Ginoo de kining gahom sa Ginoo mag-agad na sa atong receptivity unsa ta kabukas sa iyang kaluoy. Pero kung wa tay paghinulsol, wala tay planong magbago sa kinabuhi, unsaon pagsulod sa tubig, sa grasya, sa gahom sa Ginoo, bisag unsa pagkakusog ang pressure, kung naay takob ang imong sudlanan, di gyud mo sud ang tubig. Mao una, iniquitous life. Sunod, unrestrained or uncontrolled passions, emotions, and desire. So kini ang atong mga pagbati, kini mga tao nga driven by negative emotion. Example, pagdumot, kasuko, kasina, kaligotgot. Kining mga negatibong pagbati dapat unta, di ba? Matud pa ni Dr. Taylor Marshall, usan siya ka philosopher, nindot ning iyang idea, nga kini kunong salabutan sa tao, di ba, natay intellect, natay free will, yan natay pagbati, emotion. Ug ato nang ihulagway, ug sa inato na mura nag tawo, pisi ug kabaw. Ang tao mao ang intellect, ang pisi mao ang free will, ang kabaw mao ang pagbati. Unsay mahitabo sa kabaw kung buhian sa tao ang pisi? Mulakaw ang kabaw nga way tumong. Musabsab naghumay makapildi nagtao kay magwild man na unsa diha. Way tumong sa kinabuhi. Mao ra pod na nga dapat di ay ang atong emotion is i-control sa atong salabutan. Pero daghan nato sa atong panahon karon driven by emotion. Ang pagbati maoy gipairal, maong nahimong miserable ang kinabuhi. Unsa may example ana? Nganong nakapatay kay wa kapugong sa kasuko? Nganong nang rape wa kapugong sa kaulag? So ang usa ka tawo nga dili magpugong sa iyang pagbati, makahimo gyud siya sayop nga desisyon. Nahibaw kang adis-adis na nganong imo man ang gipakaslan. Guwapo man gud kuya, hala agwanta ha ang kagwapo. Mao din nga ang usa ka tawo nga dili niya gamiton ang iyang sentido common sense pa o iyang intellect, iyang salabutan, kay magpatuyang siya sa gibati. Ang iyang pagbati nang ning consume umilamon na, mao ni mulamon nato, peligro na. Kay ang yawa sayon ra gyud kaayo na nga mo control sa usa ka tawo nga negative ang emotion. Kanang grabe kay tag mga pangandoy sa kinabuhi. Natoy gikan og Dubai, matod pagibarang kuno siya. Ngano dutlan makugbarang brad nga di man ko hilabtanon nga pagkatao, damo man ko gikaaway. Simple ra kayong gipangutana, kumusta man ang imong relasyon sa Ginoo? Dugay ning tubag. Kay wa di ay klarong relasyon sa Ginoo. Ngani ha, bisan pagwa kay kontra, bisan pagdili kahilabtanon nga pagkatao, kun ang atong paningkamot nga material maksimal, pero ang atong espirituhanong kinabuhi, pagpalambo sa atong relasyon sa Ginoo, minimal, makasulod yun ang yawa sa atong kinabuhi. Simple ra gyud kayo ang pattern. Kung wa gali tay klarong relasyon sa Ginoo, kaning authentic and loving relationship sa Ginoo, makasud yun ang mapildi kita sa kaway. Kay wala man tay laing sandigan ang Ginoo man. Maputol ningon si Kristo sa Ebanghelyo, ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Wala kamoy mahimo, ang usa ka sanga nga mahimulag sa punuan, way mahimo. Bisag kung saon natog paningkamot, kung ang atong paningkamot, ato rang personal nga paningkamot, wa ang Ginoo, wa gyud tay mahimo. Mao na ning abot sa punto nga muratag nagsaod og tubig sa sudlanan nga buslot. Sunod, direct contact with preternatural world through the use of occult or forbidden powers. So, kini bang ning gamit tag mga gahom nga dili iya sa Ginoo. Unsa man ning word nga occult? Occult means clandestine or hidden. Hidden power. Tinago nga gahom nga dili iya sa Ginoo. Mao bitaw, sayon ra kayo ilhon nga kining tawhana ang iyang abilidad, occult power. For example, na tao nga buutan kuno kay ang yawa, pwede na siyang magbinuutan. Kining mga tao bitaw gitagaag gahom sa yawa. Kanang mga peke nga healing powers, mga peke nga vision,
sayon ra gyud kayo mailhan ang usa ka visionary, usa ka healer nga iya sa yawa o iya sa Ginoo. Ang litmus test sa simbahan is obedience to the church authority. Pero mailhan nimo kining isa ka tawo nga gipakitaan kun og mensahe ni Mama Mary, unda na siya gift of healing, buutan. Makita nimo nga di ka mo singka, malumanay mo istorya, pero inig-test ana, obey, mo obey gani ka sa di gani na mo obey sa exorcist, inig-check sa exorcist sa yang lifestyle o inig-check sa pare, musupak gani na, masuko gani na gani na negative nga reaction. Klaro gyud na nga iya sa yawa. Kay maunay occult power, hidden, dili gustong ibulgar sa kahayag. Mo bitong daghan kay mi kontra, bisag wa mi mag-mention og ngan, wa mi makaila og kinsa ng mga tawhana, pero nganong daghan man mig mga death threat, nganong daghan man mi kayog mga kaaway, kay ang mga iya sa yawa di ay dili na ganahan maminaw sa kamatuuran. Kay ang gahom sa yawa kanunay nagtago occult power. Mao na nga istoryahan gani kag isurrender ng imong habak, masuko gani ka, klaro yun ang iya yun na siyawa. Muna ikuan ana, no? Mo adto tag albularyo, kaliwat tag albularyo. Kanina pangutana nga hapit ako human. Ngano man nga namay mga madre o mga seminaryan o mga aktibo sa simbahan inaatake sa yawa. Ari ta sa unang rason. Naay posibilidad kung gani ang ikaw ang imong lolo mamamarang kaliwat pamugungo ka ha unsa pa inyong mga ang inyong mga ancestors nag grabe ka active sa mga occult practices. Unya naay contract ako kitay mamamarang ko tagaan ko sa yawa o gahom sa pagpamarang, mo tambal pod, sa kondisyon nga ang akong kalag iya na, o ang tanan akong mga kaliwat, iya ng panag-iyahon. Mo nang kasagaran sa mga kaliwat o mamamarang, bisan pagway ning dawat o ning sunod sa maong practices, kasagaran ana ang mga kaliwat layo sa Ginoo. Namalhin og laing relihiyon, nagkabit-kabit, gubot ang pamilya, naggiilog og yuta, nagkalimtanay nga igsoon, wag gyud klarong relasyon sa Ginoo. Kay katong yawa nga maoy gikasabot sa katigulangan, mao man toy motintal sa tagsa-tagsa ka pamilya, motintal ha nga malayo ta sa Ginoo. Karon kay tintal ra may iyang trabaho, unya ang tentasyon kay dili man na mo epekto og di ka muuyon kung dunay usa sa mga kaliwat nga di muuyon sa yawa. Musod pagka-madre, musod pagka-pare, o dili baka mo serve sa simbahan, mao na ang mga yawa nga gikasabot sa katigulangan, mo retaliate, ilang pugngan, ilang harason, kay dili sila gusto nga dunay usa sa mga kaliwat mabalik sa Ginoo, kay kontrata na sa katigulangan. Mao na daghan kay mga cases nga ingon ana, mo tingali pagsud nimo minister, pagsud nimo katekista, misamot kabugat ang imong mga problema, daghang mga pagsulay nga wa na kakasabot, i-check ang imong kaliwat unsa may binuhatan sa imong katigulangan. Nakana blessing in disguise na mga igsoon. Kay aron mo duol ta sa simbahan, sa mga kaparian, mudawat ta sa mga sakramento, ato nang i-renounce ug magpa-deliverance ta aron maputol, mabungkag ang kasabutan sa mao nga katigulangan. The power of the church mao'y atong gikinahanglan. Ingana kagamahanan ang atong simbahan. Ikaduha, naapoy mga nayawaan nga nagserve sa simbahan, bisag sigig simba, sigig active sa simbahan, kay dili tanang ning simba. Ganiha, daghan kaayo ta ganiha pagtambong sa misa. Pero dili na garantiya nga nia ka sa simbahan karon o gaampo ka. Kay dili tanang ning tambong sa misa gaampo. Kay ang meaning sa pag-ampo, prayer is an elevation of our heart and mind to God. Ang pag-ampo di ay ang atong kasing-kasing ug hunahuna na punting sa Ginoo. Pero kung ang imong hunahuna panahon sa misa, sige ra kag lingi-lingi, kinsay sexy, kinsay way himasa, kinsay bulingog kuko, kinsay bahog ilok. Wa kaming simba, ga-supervise ra ka. Kining mga supervisor, piligro yun na.
Mao na no nga importante gyud nga mo focus ta. Kay kini nga unsa day mahitabo. Kung mo focus ganita ang atong kasing-kasing ug unahuna og mapunting sa Ginoo, ang mahitabo ang pag-ampo mamahimo siyang encounter with God. Atong masinati ang presyensya sa Ginoo diha sa misa, diha sa rosaryo, diha sa atong mga apostolado. Og kini nga encounter with God mulid ni siya sa transformational experience. Mabag-o ang atong kinabuhi. Ang presyensya sa Ginoo, kining pagkabati sa presyensya sa Ginoo, mao lamang ni ang makapausab nato. Pero nganong wa man ta mausab? Pila na ta katuig, pila na ta ka nga nangalagad. Kaya ang atong kasing-kasing ug unahuna wa mapunting sa Ginoo ug tungod ni ana wa nato mabati ang presyensya sa Ginoo maong walay kausaban sa atong kinabuhi. Mao na nga kining mga nagpakaron ingnon sagad jud na mayawaan. Unya sunod nga doorway sa yawa kini mga open ang third eye ipa-close yun na ninyo. No, open yung third eye ipa-close na ninyo dili na maayo. Dili na makatabang. Mo daghan naman may kanang nasinati. Kay daghan man go mga tao nga para nila third eye is a gift. Tingali gift siya pero dili divine gift. At satanic gift, demonic gift. Mao na nga ngano man nga na may mga bata o mga tao nga open ang third eye. Doon ito la ka rason. Last na ni. Una, inherited. Kaliwat og albularyo, kaliwat og tambalan, mao nga open ang third eye. Mailhan na siya sa prayer, kay nag-ampo ana, murag mabuak ang iyang buna, unya mo connect ang iyang kabugat o kasakit sa iyang tangkugo o sa iyang tibok likod. Inherited, nga mao nga espiritu. Next, naay mga tao nga na-open ang third eye, kaning gitawag nga tog evil consecration. Sa man consecration, naay bagong kaso na more, unique kayo. Sa pagbuntis niya, may adto siya albularyo. Dito sa albularyo, nay banga kuno dito nga naay nilubid nga pisi, gaagong-agong kuno gabagting-bagting ag kanang albularyo dito nga sayaw-sayaw. Unsa samtang pakong-pakong sa agong gabira-bira siya pisi nga dito gibutang sa iyang tiyan. Hangtod nga nahurot og bira ang pisi kay aron kuno proteksyon nga way kabilinggan sa dihang gibuntis. O karon ang iyang anak na minyo na poses. Pag deliverance ning tugan ang mga yawa tungod kadto nga ritual maoy nakaingon na naapas siya sa tiyan sa iyang inahan gipanag-iya na sa panuway ang maong bata. Kanagong di ka makaanak kay nalubag ng imong matres. Unya gihimulsuhan kasi imong silingan, uy, hiwi makagmatres mo na hiluton. Unsa pa kapila ka buwan na buntis ka, consecration na siya. Mo nang buhaton ana aron dili ma-consecrate ang bata, ma-break ang consecration, ikaw nga inahan nga nakahimo na ikumpisal ang maong buhat. Kung di yun na nimo ikumpisal, dili ma-break ang consecration. Mag-birthday ang dugo sa manok, ikuros sa agtang. Diba? Maghabak-habak, tayhop-tayhop, mga batang gagmay, gipangpulsirasan o puwa. Consecration. Lain, kining usage. Naay mga tao, nga na-open ang third eye, una kay gipangandoy nila nga makabaton, o ma-open ang third eye. Nagduwa og spirit of the glass, spirit of the coin, ning tambong anang mga, kanang mga spirit questor, o kanang mga ghost hunting, untog menteryo, mga langob, mga haunted house, kay mangitag espiritu, basta gani makahimo ta ana bisan ang mga online nga mga games dili siya safe. Kanang mga anime nga masalida nga nagpromote bitaw kana mga yokai. Yokai is evil spirit na sa Japan. Mao na nga kanang mga nagpromote nag mga chakra, mga chi, mga yoga. So kini daing mga yoga, transcendental meditation, pranic healing. Kana siya nga mga practices peligro. Naa may mga kaso nga ga-practice og yoga, grabe na ka-sensitive.
Bisan pag ingani takabanha, pero makadungog siya kinsa ng galakaw-lakaw diha sa kilid. Ingana ka kuyaw ang yoga. Mao na kana siya demonic na siya. Mao na nga daghang napoy mga madre, mga religious congregation nga na-contaminated ani nga practices. Mao kinahanglan silang i-purify. Mao bitaw nga nay mga minister gap suot o bracelet nga pungsoy kanang quantum necklace dili na makaayo. Mga lucky charms. So mo na makapa-open sa third eye. So mo na ato na silang i-remove, i-renounce o ikumpisal. No, unsa may solusyon ani mga igsoon? Ngay time naman. Ang solusyon ra gyud ani, balik sa Dios. Ang usa ka Katoliko kinahanglan gyud ta Christocentric. Kami bitaw sa Bohol, member man ko sa Third Order of Carmelites. Ang amog yung spirituality is Christocentric. Pagka Christocentric, kinahanglan gyud nga Christ-centered. Ang mga doktrina kang Kristo gyud. Ang mga pagtulunan o mga practices kinahanglan kang Kristo. Ang mahitabo gud ani, kini bitaw spiritual gluttony. Unsa man ang spiritual gluttony? Wa ta matagbaw sa atong spirituality. Ning adaptag mga alternative spirituality. Kanagong tao nga para niya equal ang tanang relihiyon, peligro na. Pagbantay po ta aning belief nga gitawag nato og kining gospel of prosperity. Kining gospel of prosperity, pagtuo ni siya sa uban nga kini kunong mga problema, mga sakit, mga pagsulay dili na kabubuton sa Ginoo. Pero sa natong mga Katoliko, ang pagsulay, ang sufferings, dunay purpose. Unsa may giingon sa Roma 8:23, kung muambit kita sa iyang mga kasakit, makaambit kita sa iyang himaya. Wa gyud mabasa sa Biblia nga katong magpakahayahay ining kinabuhi mao'y makasud sa langit. Ang giingon ni Kristo, ang mosunod niya magpas-an sa cross. Po kanidang mga tao kan magbantay ta ng mga kapunungan, mga community nga nasudlag Santo Niño, nasudlag Birhen, nasudlag Santos. Unya kana bitong sa ilang prayer, in the name of Jesus, I cast out the sufferings. Akong isalikway ang mga pag-antos. Ay, sa ngalan ni Jesus, pahawa mga pagsulay, pahawa mga pag-antos. Peligro na siya. Alternative na siya nga religion. Dili na Christocentric. Mao na nga katong kuan ginuka ag lawas baing dako ra badog lawas na kagid ang lawas paghaplas sa holy oil kakirig-kirig ning ligid sa sawog unya inig butang og crucifix inig ana sa crucifix sa iyang nawong magsinggit-singgit iinit kuno ang crucifix sa nahawasan na ang gipangutana sa mong kauban nga case officer ngano man ka sister napaso man ka sa cross born again ko brad born again ko. Naaman lagi kay krusipiho, born again, makakabag-o pa na inahong gipalit, ganiha, brad. Mao pa day pagsuot, na nayawaan day ko, brad, dili din iya sa Ginoo yung pagtuo, naapog ko'y anak, brad, nga, murag pariha po na hugibati, brad, aho tong dadon, din, brad, kay gaduda po kog nayawaan to, brad, pagkasunod si Mana, gidani ay ang anak, maurag hapon, galigid-ligid sa sawog, nahadlok sa crucifix. Dili niyo pagpangdaot sa ato mga igsoon laing tinuuhan na ato lang yung isulti ang kamatuoran kay nahibaw ta kami nagsayod jud me nga naagyoy mga tao sa laing pagtuo nga wa na sila kasabot sa ilang kahimtang ug ang tubag ra gyud sa atong mga pangutana mao ang pagdawat sa kamatuoran ang pagpamati sa pagtulun-an ni Kristo lain naman mog tinan-awan undang na ko. Undang na ko kay bitaw ang listening span sa tao, labi na ito mga adult, labing taas na ng 40 minutes na tingali, musod to si padre, labing maayo, niya og di pa siya musod, makarelax papunta. Kay murag nang hang naman ang inyong sampot, tindog-tindog sa mo, unya kinsa tong wapay pagkapalit og mga religious item
Pamalit sa lang mo. Break sa tagamay o di pa musod dayon si Padre. Ngani ha? Inig-blessing sa sacramentals ang inyo lang ablihan ang tubig. Ayaw na ablihin ang uban. Ang tubig ra kay sagulan man nag-asin. Unya, musuroy mi unya kay among kolektahon ang inyong mga habak, namoy mga lana ana nga gikan sa tambalan nga gustong isurrender, musuroy mi unya. Susihon namo ng inyong mga bracelet, na ba mo'y bracelet o mga pungsoy diha amo ng hangyoon isurrender. Og di pud mo musugot, di pud may mamugos. Hinaot ko nga og di ninyo na isurrender, adyaw laman og ning react mo kay reakton mo nanginit na mo pugni laman sud. Kay dito sa Torel gakolekta og habak, wa man niya gisurrender. Gapa-blessing og oil, kugos-kugos pa siya sa iyang botilyas olive oil. Pag human sa blessing ning kalit og buto ang botilya sa olive oil nga iyang gikugos, bisag wa matagak. Napaso siya sa holy oil, maotong diha pa siya ning tug-an nga naade siya duha ka habak. Mao na og namoy habak ana nga way plano nga inyong isurrender, utong laman jud mo unda inig ganang blessing aron di mo masakpan nga naamoy habak og di na ninyo isurrender. Okay? Okay. Nakamata na. Okay, daghang salamat og mayong hapon yung tanan.